kaison, majong hapon, majong gabi, majong buntag, majong udto kanjong tanan tibuok kalibutan. Ahong tubagon kining giingon sa atong mga isuon nga asa ko na mabasa diha sa Biblia nga ang mga apostoles nagabalaan sa adlaw Domingo. Isuon wala kita tagai og mata sa Ginoo aron lamang makakita kun dili gihatagan putag panabot. Kung ato silang sumbalikon nga naa ba po'y mabasa diha sa bag-ong tugon, diha sa bag-ong tugon nga ang mga apostoles nagabalaan gihapon sa adlaw Sabado wa po tay mabasa. Busa mga isuon ko diha ni Kristo, kana hinungduman nato nga kanang ikapitong adlaw nga maong Sabado mao kanay handumanan diin gikuha o gipagawas ang katawhan sa Dios gikan sa kaulipnan sa Ehipto. Kay ang naulipon maning mga Israelita sa Ehipto. Mabasa nato kana sa Deuteronomio 5:15 o Exodo 14:12-16 ngadto 17. Unsa kaning adlaw gipahunong na kini sa Ginoo kanang Usias 2:11 gipahulong na ang adlaw Sabado. Ang adlaw ipapahulay gipahunong na. Unsa hinumduman nato nga si San Pablo si San Pablo nagisgot pod naa sa Hebreo kapitulo 4 bersikulo 8 ngadto sa 9 nga si Josue nakahatag pa nilang pahulay dili nang ta ang Dios magisgot pa og laing adlaw busa duna pay adlaw ipapahulay nga naglain ang adlaw dili na ang Sabado na bagoy lain nga nagpadadyon gihapon busa ang adlaw ipapahulay nga maong Sabado gipulihan na og lain ang adlaw unsa kuan kana na ang unsa mang adlaw hinumduman nato nga si Kristo na nabanhaw sa adlaw Domingo. Ang ijang pagkabanhaw maoy handumanan sa ijang kadaugan batok sa pagkaulipon sa katawhan sa sala gikan sa pagkaulipon sa si Kristo maoy handumanan ang ijang pagkabanhaw may handumanan diin sa ijang kadaugan batok sa sala kay kita gitubos man ta gumikan sa pagkaulipon sa gahom sa yawa mao si Kristo maoy mitubos kanato mao na nga ang ijang pagkabanhaw mao nay matawag og handumanan sa ijang pagpanubos kanato unsa hinumduman nato nga si San Pablo nagaingon nga kanana ay kung wala banhawa si Kristo kawang lamang ang mong giwali o kawang usab inyong pagtuo San 1 Corinto 15:14. Unsa San Pedro po nagisgot pod unang sulat ni San Pedro uluhan 1:3 nga ingon San Pedro magpasalamay kita sa Dios ang atong Amahan tungod sa ijang dakong kaluoy kanato ug ang Kristo tungod sa ijang paghatag nato og bag-ong kinabuhi pinaagi sa pagkabanhaw ni Kristo sa ato pa si Kristo maoy laktod pagkaistorya maoy nagtubos sa atong sala o pinaagi ni Kristo gihatagan kita og bag-ong kinabuhi. Unsa hinungduman nato nga si Kristo nabanhaw man sa adlaw Domingo. Asa ni mo nato mabasa? Mateo 28:1 ngadto sa kanana ay 9 nga gisimba siya sa adlaw nga Domingo. Unsa mismo po San Pablo nagisgot sa buhat kapitulo 20 bersikulo 7 nagisgot po San Pablo nga sa unang adlaw sa semana naghiusa sila sa panihapon sa Ginoo pagtipik-tipik sa panbuhat 20:7. Unsa ang mga apostoles pod matud pa po ni San Pablo sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa Korinto 16:2 nagtigom po sila sa adlaw Domingo aron pagpanguan og pagnguan og kolekta. Adlaw Domingo na buhat 16:2. Busa ang adlaw ipapahulay nga mong Sabado gipulihan na og adlaw nga Domingo. Kay ang mga apostoles ngani sa San Juan 20 tudling 19 ngadto 26 nagtigom man sulod sa lawak sa adlaw Domingo umitungha si Hesus sa taliwala nila. Umiingon nga mainyo untang kalinaw. Busa do na pay adlaw ipapahulay. Nagpadadyon gyapon ang adlaw ipapahulay pero lain na nga adlaw. Mao na ang adlaw nga Domingo. Busa mga igsuon ko diha ni Kristo bag-o na dili na sa giingon ko na dili na ang unang adlaw nga maong Sabado. Unda mo ingon ra bang uban nga o naa sa Lucas kapitulo
bersikulo 16 nga si Kristo ngadto sa sinagoga aron pagsimba. Wa siya mo simba niya na kun dili aron pagpanudlo. Oh, unja sa buhat 16 13 nang ingon mga ingon ko sila. Una man lagi po mga apostoles po ngadto po sinagoga aron pagsimba di ta makabasa nga nanimba ang mga apostoles kun dili ngadto sila aron pagwali. Da milingkod mga ni. Pero hinumduman nato nga kanang paglingkod wa kana magpasabot ni pahulay. Kun dili hinumduman nato nga sa unang panahon na naglingkod nga trabaho bisan gani karon kanang naa sa opisina naglingkod man ang trabaho kadto sa una maggabas duha si kapikas-pikas magbira-bira sila sa gabas nga di mano nagtrabaho man puto sila naglingkod pero dili nato sabton nga tanang naglingkod nagapahulay. Mao na diha mga igsuon ko diha ni Kristo nga og mangutana ta nga asa man mabasa sa Biblia nga ang mga apostoles nagabalaan sa adlaw sa Badua sila ay mabasa niya na kay dili malagi makabasa. Busa mga igsuon ko diha ni Kristo dili na nato libogon. Kay mismo ang panahon sa mga Hudiyo kung magsimba sila way pagawason sa syudad. Way pagawason sirhan ang mga pultahan sa syudad aron way makagawas na sa Hinimias 13:19. Unsa nga pangutana karon sa mga buhat 16:13 og nagbalaan pag mga apostoles sa adlaw ng ipapahulay nganong nanggawas man sila. Nga gidili man sa adlaw ng ipapahulay pagpanggawas. Di man nga ni makadungag og di man ani makadungag di pun makahaligkadyo kay patjon ang magtrabaho niya ng adlaw naa sa Exodo kapitulo 35 bersikulo 1 ngadto 3 busa nga igsuon ko diha ni Kristo ang adlaw Sabado na giilisan nag adlaw Domingo dili na ta angay magduha-duha na amen.